RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Madel, punto legal kini ang akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon sa akong papa sa ospital. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghita po. Grabe ha, kainit, oy. Pa, ay sa pagsigig lakaw-lakaw ha kung init kaayo. May edad na baya taon ka. Ay, kinahanglan man mo-duty baya ko. Oo, laki. Pero ang butang ko ipasabot ba? Kay mo pauli bagit ka diri sa bahay niya. Untong dako, init pagit kaayo. Okay ra ko na, ay kabalakan ako. Pa, Maayo kay nauli na di ay ka. kahit git kinig us, papa. Oh, may pauli, cute. Uy, ginoo ko. Oh, ma? Ma? Tama ka ni mong papa. Masa may nahitabo, ma? Nakuyapan si papa ni mo. Unya napantok ang iyang Unsa? Ay, tana. Dado na to siya sa ospital. Tabangin mi ninyo. Emergency! Daoy, busy man kaayo mga doktor nak. Wa man gyud ni tagad nato. Tabang in taon. Tabang. Nakabayan mo ka mo payment? Ha? Down payment? Oo. May gingon sa taga-hospital ganina. Mung matagad ang usa ka pasyente. Unsa? Unya, saan naman lang anak ron? Namalhin man tog laing ospital. Unsa? Nak, sakto ka ang atong desisyon. Nga gida nato si papa ni mo dinhi sa ospital. Kining ospital. O, ma. Kay natiman man si papa din, he.
Puslan man nga mo bayad tag down payment, edi ani na lang ito sa private. Si Papa ni... Ni matanda si Papa, ma. Nalipay gud mi nga ni mata na si Papa o giingnan mi nga pwede naming makagawas kung makabayad nami sa ospital. Pero na problema mi, kay wa pa may pangbayad. Unya, Nak, pangayo na lagtabang sa gobyerno para na atay pambayad. Dili man makapaigo ang atong kwarta. sige ma, ako na mulihok anak. Nagpaabot na lang gid kong feedback sa akong gipangayo ag tabang pa. Nangayo na sad kog tabang sa mga politiko. Gamay antos na lang pa ha. Makaulit na lagi gid ta. Madel, sayo pa lagi ni ang spelling sa pangani Papa nimo. Hala, pwede pa ba ka ni mausab dito, no? Di na yun pwede day. O nya, ang tabang nila para sa akong papa, sir. Makuha ba na ako? Di na yun. Kay lahi man nga spelling ang pangan si iyong papa. Ug ang imong giswat. Unya, unsaon naman lang ani ron, Madel? Ma, di ba pwede man ta mo perma o waiver para makagawas ta? Makiksapot lang gud ta. Dili man dako kaayo ang atong bayranan. Maong dili pwede og waiver. Mahini anhi ganina. O kinahanglan ko nung mabayad gyud kuno ta. Kay kung dili gyud nila pagawason si Papa nimo. Unsa? Maugyoy nakalisod aning nga ay ma-admit niya wa tay igo nga kwarta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede ba ko di ay nasa public nga hospital? Nga dili nila asikasuhon bisag emergency kung way down payment? Ikaduhang pangutana, nasayo pang akong pagbutang sa spelling sa pangan sa kong papa. Dili na ba di may pwedeng makahangyo ana para madawat na mo ang tabang sa gobyerno o sa mga politiko? Ikatulong pangutana, ang pagperma sa waiver, napaday na basihan kung pilay bayranan? Kinahanglan ba di nga dako ang bayranan? Pila man sab? Ikaw pa to katapusan, pwede ba day nilang i-hold ang pasyente nga dili papagawson sa ospital kung dili mabayran og tibuok? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Madel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal. Pero sa mga medical nga mga pangutana naa si Dr. Rene Obra. And so, what are you waiting for? Unsa may inyong gipaabot? Guys, ipadala na ng inyong suwat. Naatay email address
nga suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O ha, lain-lain, klase-klaseng pamaagi ang pagpadala sa inyuhang mga suwat, mamalihog lang mi, nga kumplito ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Ay, diretsog pangutana, hatagi sa mig background, no? Kay para mas klaro po na mo ang mahatag. Unya, we will appreciate it kung inyo ming pahibawon o taga-asa mo para makibaw po ming dok. Uy, ug ato ang mga artistas kahanginan, makibaw mi ug asa-asa na ninaabot ang ato ang drama all over the world na bayata. Alangan, dili ra sa radyo, mapaminaw ning atong programa guys. Naas YouTube, naas Facebook, mo na a big thank you sa mga naminaw na to live o naminaw na to online. And magpasalamat po ko sa mga likers nako o followers sa Elaine Tantenko Bathan o sa Attorney Elaine, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog lang tag-like o follow. Thank you kayo guys. Letter sender, tawago na to nga pangalan nga si Madel. Wa siya musultig taga-asa siya. Iyahang papa na amantos ospital. So una niyang mga pangutana guys, no? Pwede ba gud ay na sa public nga hospital nga dili pwedeng asikasuhon bisan og emergency kung walay down payment agoy. Kung public hospital manggani pwede ang private, public hospital na ba? Maubitaw nang natay public hospital kay natay mga kabos nga mga igsuon nga dili maka-afford og pribadong hospital and obligasyon man sa atong gobyerno nga mo provide og medical care, no? Sa iyahang mga citizens. So dili taw na pwede nga dili asikasuhon labi na kung emergency. Kinsa man ni oy taga-asa man ni wala ba ta kibaw taga-asa ni si Madel. Ikaduhang pangutana, nasayop ang akong pagbutang sa spelling sa pangan sa akong papa. Dili na ba day mi pwedeng makahangyo, ana para madawat namo ang tabang sa gobyerno ug sa mga politiko. Ngano gud oy spelling ramana? Pwede ra gyud na makorrected. Kinsay nag-ingon nimo ana gapataka lang, gatinapulan. Dili gustong muusab sa record. Pausab ang ganing birth certificate nga sayon nga permanente pa na nga record kana pa bang records hospital o para ayuda na unsa wrong ha ngano ne kinsa ka ning tawhanan ne ngano magingon-ingon kang dili pwede nga pwede man. Ikatulong pangutana, ang pagpirma sa waiver naa ba di ay naibasihan kung pilay bayranan? Kinahanglan ba di ay nga dako ang bayranan ug pila sad? Dili man kanang ang pagpirma sa waiver magdepende man nagpilay bayranan gyud po. Wa man ay giingon nga naay limitasyon, no? So wa ko kasabot din gikan nang giingon nga basihan og pilay bayranan, no? Dapat kuan ra gyud na siya. Dapat pilay amount sa inyong waiver mo na siya. Pilay bill ninyo sa bayranan sa ospital. Ikaupat, ang katapusang pangutana. Pwede ba di nilang i-hold ang pasyente nga dili pagawson sa ospital kung di mabayran og tibuok? Kibaw ka, daghan na kayo ming cases ana nga dili ba na pwede. Pa-promissory note yun na siya or otherwise ma-illegal detention na siya. Pwede ta maka-file og habeas corpus ana nga pagawson ang lawas sa una na ni mga case gi-file anang inana. Dili gud pwede, no? Kay labi na kung public hospital na yabag nganong dili gud nganong pakuanon gud mo, no? So ayog ka balaka, no? Kay ang balaod na aninyo og obligasyon manggod na sa gobyerno nga provide og healthcare. Usa sa mga problema gyud natos nasod, no? Ang makasuya gyud kais nga tanan nga nganong kaya sa laing nasod nga mas dako pa ganilang buhis gibayran pero grabe gyud ang ilahang healthcare system. Kana ganing inigawas nimo wa jud kay gibayran ipadad-an pa kag baon ana gina ditus gawas kabaw mo. Sus mapasalamaton kayo migyud nga share lang gini nako ba kay usay maka-frustrate man gud ning kaning sa healthcare nato diri sa Pilipinas. Uy, sa Australia bilib ka. Ang akong maguwang nag-kidney transplant way gibayran, nagdialysis
way gibayran, gipadad-an, gihatagan pag dialysis machine sa iyang balay. Kita diri nag-ilog patag makina, 24 hours pang schedule, maglisod pa ta usay kuhag schedule sa mga dialysis center na to, mubayad pa ta, sige patag ihapila na nagasto na to, nagamit sa atong PhilHealth nga allocation. Kay, petira bang mahayag dialysis dito, ultimo gapas og alcohol, hatag. I really hope, one day, kuhaan pa itong kwartas PhilHealth, sus! Ug wa tong Supreme Court ruling na ihuli, wa na kwarta atong PhilHealth pass, tilan. I really hope nga one day, maabot gyud ta ana ang inana nga sitwasyon ug hinaot pambuhi pa ta ug makatagamtam tag makatilaw ta nga matarong unta ang kaning duha ka aspeto, healthcare ug education sa atong nasod. Kay mo gyud ni kasulbaran siguro sa ato ang mga kanang prevailing gani nga mga problema. Kay ug dili gyud ta magkat-on nya ang kaning kaalam nato atong gamiton sa sakto. Ug kaayag na to siguro mo asenso. Nya karon honestly, ug di pud ta mo tarong ug butar, sige lang mog dawat din hagkin sa imotunol ninyo. Nya kumandayon mo yaw-yaw kahuman, kay nga anod mo, nabahaan mo. Sus, dili gyud pud mo na kana let's try to be better citizens and let's try to be better individuals, ha? Hay, mayta, hinaot pa unta. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.